Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Joey, undangin na intaw na pagsige ni mong pamabay. Uy, kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod in town ko. Ha? Ano alam mo kumaluin nimo? Nga bis pa rin man ka. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko? Unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya, dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kano sa pakakamausab. Mausab ra ka dugog na anay babae nga makapausab nimo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto pa manggug ko nga maglingaw-lingaw gud. O pamalas kong lahon na nga magminyo. Ay kaway pa man di mo makiti ang babae nga gusto nimong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag namin ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Ari-ada lang ko sa papi. Dili na lang ta magstorya. Inom ta. Kinan bitaw tika nga ay lagi nagsirisuhan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. Di man na mo nakatuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa, Yeah. Naghiskot ba siya bahin sa inyong future? uwa sad. Gipaila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siya ang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wag gihapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban kaniya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot? Eh, lipong ako eh. Ako sad. Ay, punasad ko. Tanay. Yato dagan sa inyo. Salamat rin. Nakahigda na kita. Salamat, Joey, ha. Saan? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa. Best friend ulit ka. Kung dili pala kayo mabay, no? Basig ba in love na kitong tako ni mo? Paya sila in love na ka?
Hindi naya lang ka. Hindi naya lang ka eh. Ha? Buot. Oh. Sama la. Totoo kayo mo kunin mo. Puwara ba kay kagnaong? No. Ha? Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin? Basin ra ba? Huwag na inahitabo na mo. Uy, Di siya ko sure kay hubog ra ba kay ko? mao ba? Unsa man di last ni mong hinunduman di ay, ha? Na nag-kiss me. Nagkiss mo. O human-an ha. Hmm. Wala ko may baho kung siya nahitabo. Oh, klaro na kayo nga naay na hitabo niyong duha. Unsa pa man di ay, parehugod mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay. Ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka di, oy. Pila naman kabuhan. Pero ano man mo chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? O ano ba sa kumakapananghid paglakaw na ako kay natuog pa man siya? Ay, ano siya pwede kayo nahitabo atong kapiulan, no? Wa magpalibak ay. Ay, kulpaan man ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Pagkita na sa park. Kinahanan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Mura ra magkagwa? Oh, unsa di? Anong ingon alam ng naong nimo? Na ay nahitabo na to. Oh, mau ba? Sorry gid kay ha. Wa ko'y nahinamduman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biya ng problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man ni tao ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So buhaton ako anyway. Ang angay ni mong buhaton, imong atubangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal na yun? Oh! Joey, nakailangan akong ginikanan ni mo. Dili ta nila mapasaylo kung may baw sila nga na mabtos ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. salamat. Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko magkahong nga. Kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayo may susukusan ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. O tito. Si Tito. Papa, pagpapalan ako. O pa.
Ambot, Ha? Siyambot. wapa ko makasabot sa akong gibati eh. Ay, kahibaw ba yagid ka? Best friends mi si Kayla. O kuwag may feelings sa usag-usa. Ay, okay ra na, bay. Di ra na lisod. Oy, ninyo nga ma-in love sa usak-usa kay suod na gumudaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana ug sa imong pagkaamahan pohon. Na, mura gitangat. Oh, dangat. Di na ko makalaglag yun eh. Di na ko makapang chicks. Pwede na kita, oy. Minyo na kang dako, no? ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bye. Wow. Dami agad din mo muluto Kayla. Karon pa ko. Sus, wag gyud kay ayo pagka best friend oy. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na God. So, Pero salamat tayo sa pagluto ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? oh, ako Joey. Daan pa ko. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako raon ta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla. Oh, ay mas misis. Tuas kwarto. Nato kay wato'y tarong tug kasi magkukilak si Inday. Oh, niya. Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Utan bitaw kung daan sa magkay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. Oh, bitaw bay. Kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla no? Huwag may imod to bay. Okay ra na. Okay ra na. Siya masyad mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ay buutan si Kayla. Huwag maayos siyang pag-asawa. Bilib kay ko niya. O plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Huwag hindi pa uli na ako gikan jote. Pakig-istorya din ko niya. Makauyon siguro si Kayla ninibuwak na kung da. Ayaw na lagi kong sabok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Sa maroon ka istorya ni Kayla? Kayla? Joey, Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itugaan mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko lang. Sa may tuyo niya. Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga iyang anak si Inday? Kay iya mang yung anak si Inday, Joey. Siya? Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey, Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Kung ana'y mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamong duha si Inday, diri na ako. Kailan na inlove na ko nimo? Nakaibaw ko nga wa kay gusto nako.
Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday nako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawadaan og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa tika, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat. Atong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya. Ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.